bakal? How is your night? Good morning. How's your night ka dita? Nagagapamanilakay? Ay na po bakal. Nabanak man nagiinumin do pari na Ramones. Ang birthday malansi ka. Kanayo mo lang ang birthday. Kadalawas bakal iso nga pinadagas na paray. May kaparlati ko na na. Kalabanak dumakas ha. Ininom mo ko nagbakal ka. Nagtuloy-tuloy mo tinteragsa. Katinal daw kami lang ang mabantay kinlakay. Ayat pa unay kan. Ayat pa unay kan baka di ka mambasit akong ungat no nabangtegak man eh. Ayat pa unay ka kanayo nakasta ko ng kumatak no kanayo ba. Galapintas ti pinapitak di ka bakit angang madimot tal. Hamat dan umabit to ti ara. Ayap po na sa kapela kasta anak kami rogrog. Kas nakalang tayo bukol ti kasoy nga naibilak anak bok bakit. Ayap po ayap. Napintas ti pinagkitam ti kunam. Samantalang idigan arin ka kanya. Agkamkamat ka kas nakalang palang sa tatakas at ibagam. Apaunay ka magnalando. Hindi napintas ka. Nagdatan exotic kang bakal. Apaunay ka. Kasano nga may ayo aking kakunak tumanay. Hamo pa yay nabugbugwan tahiyas mo bakal. Kaya po kaslalang nete pinalkang. Nakalanglang say adipay na dinakal. Tidanom nga naputaw. Kaya po hamo ba yung mga gaita na tagita pinag-ur-urmot mo. Nakarap rubber. Sa kakasta. Ayun pagi ikalat kumamo basin at iganaigay kung bagay. Di ka pa inagpabanglaw. Po ay nalando kasano nga bugwak. Di nakpay kuldinginin. Unay narapa na talaga. Anak pa ikan di paglaksakan nawampay. Hindi nasasamit nga itratong kanya. Paunay kan. Po bakit kuwaya? Automatic kumalag-tanang. Ipagakpay lang aron ni iludog-ludog ka. Ang paunay kan. Anang automatic? Uray kitang lando Imbagpay ni kumpadrim aramon. Uray kang pagpugwan. Katakis-kis-kisan ti urmot ko. Ngal-ngal-ngalan na. Di ko parirabaw. Hello uncle, hello auntie, hanyo pulos ko mga skip di kita ads ko Tapno masuportaran nyo ni Uncle Isaac Vlog. Can please i-share you di kita videos ko no magustuhan nyo. I love you! Mwah!